Akong anak nga, mga anak nga mga mekaniko na nagdismantle sila ang mga motor. Ay, maayo, di lang gid mabawag paayo kay kamura mag ayo-ayo. Dudong nako juju. Dapat sila kay bawo mo ayo-ayo sa motor. Ini mga motora ilang itaw ni rides hari sa bukid. Rides ni nila din sa bukid. Lisod kayong daan. May motor di ato. Sa mga manok na sa bukid. Umabot na sa 4,467,500,427 pesos. Taron din sa bukid, guys. NDRRMC. Sinabi ng NDRRMC na ang Bicol region ang matinding sila. Anak brispikas oh. Mao gihapon. Mekaniko gihapon ni. Nagpungkag silang mga motor. Nindot gini makamaor kang moayo kay di jud ka magbayad-bayad. Kamura may ayos yung mga motor. Kung mga anak nga mga ulitaw pulos mekaniko. Si dudong nako Mirlito. Pulos gini mga mekaniko. Bukan mana. Gikan sa amahan sa mga anak. Anak diri guys. Para bagi